What up, YouTube? Going to be doing some more Cebuano grammar in this one. This is the book I'll be putting down in the description, and yeah, get into it then. Mga koneksyon. Usa ang usa ka conjunction. Kini usa ka pulong nga gigamit sa pag-connect sa mga clause o mga tulig pulong. Ang mga conjunctions or unitive particles nahatag og sinulat nga mga tudling sa dugang nga kusog pinagi sa pag-apil sa mga nouns, pronouns, advertible ug adhetible. Ang particle nga ang particle nga nagsibili na usa ka nokeksyon tasit o dili alang sa that ignon nga usa ka pronoun sa that ug ignon na usa ka adjective alang sa which. Sa diha na ang nuana nga pulong matapos uban sa usa ka bokales nga kini mahinimong nga ug kini sagad gitawag na usa ka non-verbal linker. Nindot na babae. Gwapang babae. Maayo nga butang. Puti nga iro. Taas nga tao. Maayong pamilya. Nindot na bata. Dakong kahon. Dakong balay. Ang butang nga naa sa akong huna-huna. Namang butang akong gusto. Ang iro nga kusog kaayo. Kon ang pulong matapos sa n ang linker g dugang. Sabong humot. Kahong puti. Dagang tawong. Ang partikulo nga usab nagsibili ang sa pag-apil sa mga tudling pulong ug mga adverbs sa adverbs. Bumalik kang masayo. Malisud kaha nga pasayoloan. Kung ang conjunctive ung gikihinahanglang nga ang pulong kong gigamit. Moadto ako kung mahimo ko. Magtrabaho ko kung gusto ko. Ambot kung mahikimo ako niani. Ug ang ug og usa ka partikilo nga nagpakita sa relasyon usahay dugang sa usa ka berbo nga ang una sa usa ka nombre na nagnalang sa usa ka piho nga butang. Ang partikilo gigamit inay sa artikilo sa mga katauyan nga mga kaso sa dili matino nga mga butang ug sa compound tudling pulong nga gigamit imbes sa nga tumong na mga kaso. Kini usab usa ka linker sa mga numero sa cardinal. Ikaw ug si Maria. No. Mipalit siya og libro.
nagdala si Monica ug sulat pumalit ka og bugas. Nagpolo og pito si Monica ug si Jane nagkita sa plaza. Mahimo kining gamiton aron pagtimaan sa tag-iya, anak ug ari. Kini mahimo na usa ka lingka alang sa mga kuwalapikado nga mga hugpong sa mangpulong tingali ug mohani siya ugma. Mahimo kini nga sumpay sa mga alternatibo sama sa o pritihon ug tuluhon. Ang artikulo ka nagsilbing linka tali sa mga noun ug cardinal numbers. Tulo ka libo nawala ang mga tulo ka kotse nako. Ang infix y nagpakita sa relasyon sa gramatika ug usab ka timahilihan sa mga tudling pulong nga may nominal, pronominal, numerical o interrogative mga predicates. Kinsay mahuban nako, siyay moadto, duna ko'y trabaho, ako adunay trabaho. Mga verba. Unsa ang usa ka verba? Kini usa ka pulong na gigamit sa paghulagway sa usa ka buhat, kahimtang o panghitabo. Kini ang nag-umol sa nag-unang bahin sa predicate sa usa ka sentence sa sama sa pagkadugtong nahimo mahatibo. Ang pinulonggang sugboanon walay mga verba busa kinahanglan sa maporma pinaagi sa padugang sa mga artikulo sa gamot sa wala pa o human. Ang pagtukod sa verba gibahin ngadto sa adjectives, substantives, passives, neuters, reflexives ug reciprocals ug mga artikulo usab gidugang sa adjectives ug nouns. Bisan tuod ang verba to be nga wala pa busa wala na gigamit sa modernong pinulonggang. Ang mga purista nag-insista sa mga partikulo nga maaw ug man nga lunsay nga euphoric tungod kay ang pagpasiguda gikihanglan pa sa communication. Kinahanglan atong gimemorya ang mga partikulo. Ako maaw, seryoso ako. Maaw man seryoso ako. Ikaw, siya,
kami, kita, kamo, sila. Nakaato sila ba dito? Wala sila. Wala sila. And I'll leave it there for that one. Found that quite difficult still, but the more I practice, the better I get. See you in the next one.